Konnichiwa, minasan. O genki desu ka? Welcome sa akong intermediate course niining akong channel. Hinapon tabay. Niining lisuna, atong estudyohan ang pagsulti og samtang gamit ang aida, aidani, ug uchini. Hajimemashou ka? Sa leksyon 58, atong natuki unsaon pagsulti og samtang gamit ang nagara conjugation. Gamiton ang nagara kung usa lang ka tawo ang mudungan og buhat sa duha ka aksyon. Pangalitan, watashi wa ongaku o kikinagara benkyou shimasu. Pasabot niini kay mutuon ko samtang maminaw og music. Atong subordinate clause kay ongaku o kikinagara samtang maminaw og music. Niini nga sentence aduna tay usa ra ka ahente, watashi wa o ako, nga mudungan og buhat sa duha ka aksyon. Kikinagara, maminaw, ug benkyou shimasu, mutuon. Sa leksyon 59, atong gistudyohan ang samtang gamit ang ta-mama conjugation. Gamiton ang ta-mama kung ang samtang mutukoy og estado. Bali gibuhat na ang aksyon apan miresulta kini og estado nga nagpadayon gihapon, inigbuhat sa ikaduhang aksyon. Sa ta-mama, ang mubuhat sa duha ka aksyon kay pwede usa ra ka tawo o lain-laing tawo. Atong ehemplo kay usa ra ka tawo. Watashi wa denki o tsuketa mama nete shimaimashita. Pasabot niini, natuog ko samtang nagsiga ang suga. Ang pag-on sa suga, denki o tsuketa mama, kay human nagibuhat nako ug miresulta kini og usa ka estado nga ang suga nagsiga gihapon. Denki o tsuketa mama. Unya, mibuhat dayon ko sa ikaduhang aksyon, natuog ko o nete shimaimashita. Niining leksyon atong tukion ang pagsulti og samtang gamit ang aida o aidani ug uchini. Gamiton ni nato sila kung ang duha ka aksyon gidungan o gibuhat sa usa o duha ka lain-laing tawo. Ug ang gidugayon sa duha ka aksyon parehas o ang aksyon sa main clause mas mubo kaysa aksyon sa samtang nga clause. Ang uchini pwede mo puli sa aida o aidani sa hapit sa tanang sitwasyon, apan ang uchini mauray pwede gamiton pag-ekspresar og negatibo, samtang di pa mubuhat nay uchini. O samtang di pa nanto ka. Ang aida o aidani di pwede gamiton sa ingon aning paagi. Unahon tagtanaw ang aida o aidani, pwede ni gamiton para sa mga verbs, adjectives, o nouns. Pasabot niini kay samtang magbuhat og nanto ka o samtang ang usa ka butang kay nanto ka. Kung gamiton ang aida o aidani sa mga verbs, kinahanglan nga ang verb anaa sa te-iru conjugation. Progressive form kini ug ako nang giasumir nga kamao na kamubuhat niini. Pwede nimong rebyuhon ning konjugasyon sa leksyon 33. Apan tungod kay why progressive tense ang verbs of existence, ang iru og aru, pwede ni sila diretso og pare sa aidani. Hasta pod ang ilang mga negatibo, inay og nay. Sa aida o aidani, ang tense sa tibok sentence gideterminar sa tense sa verb nga anaa sa main clause. Adunay duha ka version, aduna tay aida ug aidani. Ang aida mao'y gamiton kung ang aksyon sa subordinate clause o sa aida clause parehas og gidugayon sa aksyon nga anaa sa main clause. Ang aidani mao'y gamiton kung ang aksyon sa main clause mas mubo o mahitabo sud sa gidugayon sa aksyon nga anaa sa aidani subordinate clause. Pirmiro tang ehemplo, aduna tay usa ka ahente nga mobuhat og duha ka aksyon. Ang sentence, Tanaka sangwa bangohan wo tabete iru aida eiga o mite imashita. Tanaka sangwa bangohan wo tabete iru aida eiga o mite imashita. Sa Binisaya, si Mr. Tanaka mitan-aw og sine samtang nagkaon og panihapon. Usa ka ahente, si Tanaka-sang, nga nagbuhat sa main action, mitan-aw og sine, eiga o mite imashita. Samtang nagbuhat pod sa ikaduhang aksyon, nagkaon og panihapon, bangohan mo tabete iru.
Tungod kay aida ang atong gigamit sa subordinate clause, banggohan no tabeteiru aida, ang pasabot kay ang duha ka aksyon pagkaon o pagtanaw, nagdungan o parehas o gidugayon. Parehas nga sentence ganiha apan imbis aida mo gamit tag aida ni. Banggohan mo tabeteiru aida ni tanaka san wa eiga o miteimashita. Pasabot ni ini kay mas taas og gidugayon ang pagpanihapon ug sud sa panahon nga nanihapon si Mr. Tanaka, mitan-aw pud siya sini. Bali, sa panahon nga nanihapon si Mr. Tanaka, parte anang panahon na kay iya pong gitan-aw og sini. Tag-ana ko nonis binisaya, ikiteiru aida, gambarimasu. Ikiteiru aida, gambarimasu. Ang hubad, samtang buhi pa, maninguha. Tungod kay aida ang atong gigamit, ang pasabot kay sa tibuok kong kinabuhi, maninguha gyud ko kanunay. Nihon ni iru aida, nihongo benkyou shimasu. Nihon ni iru aida, nihongo benkyou shimasu. Adunatay, iru aida. Bali ang pasabot kay, mutuon ko ginapon sa tibuok nga panahon nga ana ako sa Japan. Karon, atong ilisdan og aida ni. Nihon ni iru aida ni, nihongo benkyou shimasu. Nihon ni iru aida ni, nihongo benkyou shimasu. Tungod sa iru aida ni, ang meaning mausab gamay. Mutuon kog hinapon sa parte sa panahon nga ana ako sa Japan. Kung ang duha ka aksyon gibuhat ra sa usa ka ahente, ang aida nga sentence pwede himuon og nagara nga sentence nga way kausaban sa meaning. Pangalitan, banggohan wo tabeteiru aida, tanaka-san wa eiga o miteimashita. Pwede ni himuon og banggohan wo tabe nagara, tanaka-san wa eiga o miteimashita. Sunod tang ehemplo kay ang duha ka aksyon gibuhat sa lain-laing ahente. Ang sentence, samtang natuog ang bata, si Marie muhimog pagkaon. Atong gamitan og aida ni. Ang subject sa samtang nga clause kay ang bata, ug ang subject sa main sentence kay si Marie. Ang subject sa samtang nga clause, ang bata, mukuha og subject particle ga. Samtang matuog ang bata, kodomo ga neteiru aida ni. Ug ang subject sa main clause, kasagaran mokuha sa topic particle wa. Marie-san wa gohan wo tsukurimasu. Ang tibok sentence, kodomo ga neteiru aida ni, Marie-san wa gohan wo tsukurimasu. Samtang matuog ang bata, si Marie mubuhat og pagkaon sa parte anang orasa kay aida ni man. Hubara palihog, Keiko-san ga utatteiru aida ni Ken-kun wa odoru. Keiko-san ga utatteiru aida ni Ken-kun wa odoru. Ang subordinate clause naggamit og aida ni ug ang iyang subject kay si Keiko-san nga mokuha sa subject particle ga. Ang subject sa main clause kay si Ken-kun ug mokuha kini sa topic particle wa. Ug sa binisaya, samtang mokanta si Keiko, parte anang panahona, si Ken musayaw pod. Unya kini nga sentence. Keiko-san ga utatteiru aida, Ken-kun wa odoru. Keiko-san ga utatteiru aida, Ken-kun wa odoru. Karon, aida ang atong gigamit. Busa ang pasabot, ang duha ka aksyon parehas og gidugayon. Og ang hubad sa binisaya, sa tibuok panahon nga si Keiko mokanta, si Ken pod musayaw. Kining ehemplo ha? Keiko-san ga ryoko shiteiru aida ni kanojo no inu ga byoki ni natta. Keiko-san ga ryoko shiteiru aida ni kanojo no inu ga byoki ni natta. Aduna tay duha ka aksyon nga lain-laing ahente nagbuhat. Si Keiko-san og kanojo no inu o iyang iro. Ang subject particle ga atong gigamit sa main clause, kanojo no inu ga imbis wa, para emphasis. Ang subordinate clause migamit og aida ni. Bali, nasakit ang iro ni Keiko samtang si Keiko mibiyahe. Ang pagkasakit sa iro nahitabo human ang nakalarga na si Keiko. Kung ang sentence
gigamitan natog Aida ang meaning sa sentence mausab. Bali, sa tibuok panahon nga nasakit ang iro, may biyahe pod si Keiko. Bali si Keiko, usa ka irresponsable nga pet owner. Busa dakong epekto ang paggamit sa sayop nga conjunction. Bali, ang sakto diri ang Aida ni, dili ang Aida. Niining ehemplo mogamit tag verb of existence nga way mga progressive forms. Busa diretso ning gamiton. Tag-ana kuno ning sikat nga sinultian. Neko ga inai aida ni nezumi tachi ga asobi ni detekimasu. Neko ga inai aida ni nezumi tachi ga asobi ni detekimasu. Ang hubad, samtang wa ang iring mugawas aron maglingaw-lingaw ang mga ilaga. Pwede po nato gamiton ang Aida o Aida ni sa mga adjectives. Ang adjectives kinahanglan anaa kini sa affirmative non-past tense. Para sa mga i-adjective pangalitan, takay Aida o takay Aida ni. Samtang ang usa ka butang mahal. Ug para sa mga na-adjectives kinahanglan anaa kini sa na form. Kay ang Aida usa man kini ka noun. Pangalitan, shizuka na Aida ni. Samtang ang usa ka butang hilom. Tanaw nato atong mga ehemplo nga mga sentences. Tenki ga samui aida danbo wo tsukemasu. Tenki ga samui aida danbo wo tsukemasu. Ang subordinate clause kay tenki ga samui aida. Pasabot ang duha ka aksyon kay dungan og parehas kadugaya. Sa Binisaya, samtang tugnaw ang panahon, i-on nako ang heater. Bali, naka-on ang heater sa kanunay, samtang tugnaw ang panahon. Laing ehemplo, tenki ga atsui aida ni umi ni ikimashou. Tenki ga atsui aida ni umi ni ikimashou. Ang subordinate clause migamit og aida ni nga pasabot ang main action mga dagat mahitabo sud sa higayon sa action nga anaa sa aida ni clause. Samtang init ang panahon. Ug sa Binisaya, samtang init ang panahon, mangadto unya tas dagat. Ang masyo conjugation kay gigamit sa pagpangimbitar. Pwede ninyo rebihon sa leksyon 34. Laing i-adjective, nagai aida kanojo to wa aimasen deshita. Nagai aida kanojo to wa aimasen deshita. Ang subordinate clause kay migamit og aida. Bali, ang duha ka aksyon parehas og sugod og pagkahuman. Sa Binisaya, sa labihang kadugay wa mi nagkita. Karon, kung aida ni pay gigamit sa sentence, di ka masabtan. Kay ang aida ni mopasabot man nga nagkita di ay mo panagsa sa labihang kadugay ug dili man kini ang buot nimong pasabot ani nga sentence. Laing i-adjective, wakai aida ni taksang ryoko shite kudasai. Wakai aida ni taksang ryoko shite kudasai. Ang subordinate clause kay wakai aida ni. Bali, ang ikaduhang aksyon, ang pagbiyahe, mahitabo sud sa kadugayon sa imong pagkabatanon. Ug sa Binisaya, pagbiyahe-biyahe samtang batanon ka pa. Karon, kung migamit tag aida, mausab ang meaning. Bali, mahimong, kanunay pagbiyahe sa tibok panahon nga batanon ka. Murag imposible kini sa kasagaran nato kung di ka milyonaryo kaayo. Ang te kudasai kay conjugation sa pagpanghangyo ug ato kining natuki sa leksyon 39. Sunod ang ehemplo kay usa ka na adjective. Mawari ga shizuka na aida ni shukudai wo shita hou ga ii desu. Mawari ga shizuka na aida ni shukudai wo shita hou ga ii desu. Ang subordinate clause migamit og aida ni. Bali, ang main action, pagbuhat og homework, nasud sa gidugayon sa action sa aida ni clause. Samtang hilom ang atong palibot. Ug ang hubad sa Binisaya, labing maayo buhaton nimo imong homework samtang hilom imong palibot. Ang ta hoga i conjugation mo ekspresar og pagtambag ug ato na ning gistudyuhan sa leksyon 56. Laing ehemplo gamit ang na adjective. Oji-san wa mada genki na aida ni yoku oyogimashita.
おじいさんはまだ元気な間によく泳ぎました. Hubad sa Binisaya, si Lolo kanunay milangoy kaniadtong himsog pa siya. Sunod, tan-aw nato ang mga ehemplo nga mogamit og mga nouns. Ang mga nouns nga ipari sa Aida o Aidani kay motukoy og gidugayon sama sa panahon sa tuig, mga aktibidades ug uban pa. Ang noun ikonektar sa Aida gamit ang particle nga no. Tungod kay ang Aida usaman ka noun. Haru yasumi no aida ni tomodachi to sakka wo shimasu. Haru yasumi no aida ni tomodachi to sakka wo shimasu. Ang hubad, puhon sa spring break, muduwa niya akong soccer kuyog akong mga amigo. 5月の間、英語を勉強します。5月の間、英語を勉強します。Ang hubad, sa tibuok buwan sa Mayo, motuon kog in English. 大学生の間、アルバイトをしました。大学生の間、アルバイトをしました. Ang hubad, sa tibuok panahon nga ako estudyante sa kolehiyo, nagtrabaho kog part-time job. Laing ehemplo, shiken no aida, toire ni itte wa ikemasen. Shiken no aida, toire ni itte wa ikemasen. Bali, samtang nagpadayon ng eksamen, di ka pwede mo atos banyo. Ang tewa ikemasen conjugation mo ekspresar og pagdili og imo ning ma-review sa leksyon 38. Karon ikumparar kini sa shiken no aida ni toire ni itte mo ii desu. Shiken no aida ni toire ni itte mo ii desu. Ang hubad, pwede ka moadtos banyo bisan kanusa samtang nagpadayon ng eksamen. Ang temo ii conjugation kay gamiton sa pagpananghid og pwede din nimo rebyuhon sa leksyon 37. Karon tan-awon ta ang uchi ni. Set phrase kini, adunay ni paghuman sa uchi. Uchi ni. Ang uchi ni kasagaran pwede mo puli sa aida o aidani og pwede gamiton sa mga verbs, adjectives ug nouns. Sa uchi ni, dili klaro kung ang duha ka aksyon dungan og parehas og gidugayon o ang main action mahitabo sud sa gidugayon sa uchi ni clause. Pangalitan, kini nga sentence pwede mo kuha og aidani o uchi ni. Okane ga aru aidani hoshikatta fuku o kaimasu. O okane ga aru uchi ni hoshikatta fuku o kaimasu. Ang hubad sa Binisaya, mupalit kog sanina ang akong gusto samtang aduna ko'y kwarta. Adunay duha ka verb conjugations nga ang uchi ni ray pwede gamiton ug di pwede ang aida o aidani. Kini ang nai form sa verb aron pag-ekspresar og samtang sa di pa kumubuhat o samtang ang usa ka butang kay di pa nantoka. Ang ikaduhang verb conjugation kay ang ability conjugation. Kung ikuyog sa uchi ni, mupasabot kini og samtang makahimo pa ka og nantoka. Ehemplo, wasurenai uchi ni sono hanashi o nikki ni kaite oku. Wasurenai uchi ni sono hanashi o nikki ni kaite oku. Ang hubad, sa di pa ko malimot, akong isuwat daan sa akong diary kanang istoryaha. Ang te-oku conjugation mo ekspresar og pagbuhat daan. Ato niya ning tukion sa usa ka umaabot nga leksyon. Ame ga furanai uchi ni inu to kouen o sanpo shimasu. Ame ga furanai uchi ni inu to kouen o sanpo shimasu. Ang hubad, sa di pamuuwan, mulakaw ko sa parke uban akong iro. Kuraku naranai uchi ni tenis wo shiyou. Kuraku naranai uchi ni tenis wo shiyou. Ang hubad, magtenis ta sa di pa mungit-ngit. Ani ay ehemplo bahin sa abilidad. Genki ni arukeru uchi ni yama ni nobottari, ryoko shitari shitai desu. Genki ni arukeru uchi ni yama ni nobottari,
Ryoko shitari shitai desu. Ang arukeru kay shortcut ability conjugation sa aruku, mulakaw. Ang arukeru kay makalakaw. Pwede nimo reviewon ang ability conjugation sa leksyon 57. Ang tari-tari suru conjugation kay mo inumerar sa mga actions nga imong buhaton. Ma-review nimo kini sa leksyon 53. Og ang tai conjugation mo ekspresar og gusto mo buhat nga ato nang natuki sa leksyon 47. Ang hubad sa Binisaya, samtang makalakaw pa kog tarong, gusto ko mukatkat og bukid, mobiyahe og uban pa. Nandemo taberareru uchi ni ironna ryori o tabete mite kudasai. Nandemo taberareru uchi ni ironna ryori o tabete mite kudasai. Ang taberareru kay shortcut ability conjugation sa taberu, mokaon, ug ang taberareru kay makakaon. Ang temiru conjugation kay musuway og buhat ug ato na kining natuki sa leksyon 49. Ang hubad sa sentence, samtang makakaon pa kag bisag unsa, suig kaon ang lain-laing klase sa putahe, o kaha samtang makakaon kapag bisag unsa, tilawi ang lain-laing klase sa pagkaon. Inigamit og uchi ni sa mga adjectives, ibutang ang i-adjective diretso sa atubangan niini. Pangalitan, takai uchi ni, samtang ang usa ka butang mahal pa. Kung na-adjective gani, ibutang ang adjective nga anaa sa na form atubangan sa uchi ni. Tungod kay ang uchi usaman ka noun. Pangalitan, shizuka na uchi ni, samtang ang usa ka butang hilom pa. Atong ehemplo, ramen wa atsui uchi ni tabeta hou ga oishii desu. Ramen wa atsui uchi ni tabeta hou ga oishii desu. Ang hubad, mas lami kanon ang ramen samtang init pa. Wakai uchi ni yoku asobe. Wakai uchi ni yoku asobe. Ang asobe kay rough command conjugation kini sa asobu, mudua. Bali ang asobe kay dua diha. Pwede nimo reviewon ang pagporma og mga rough commands sa leksyon 41. Ang hubad niining sentence, dua tamas ginhawa samtang batan-on pa ka. Ehemplo gamit ang na-adjective. Hima na uchi ni unten menkyo o morai nasai. Hima na uchi ni unten menkyo o morai nasai. Ang hubad, kuha imong driver's license samtang libre pa ka. Sa mas mga nouns nga ipari sa aida ug aida ni, ang mga nouns nga ipari sa uchi ni kay mo paila og kadugayon, sama sa panahon, tiyempo sa tuig, bakasyon ug uban pa. Ang noun isumpay sa uchi ni gamit ang particle no, tungod kay ang uchi usaman ka noun. Ang uchi ni di pwede gamiton sa mga events, sama sa meeting, kompetisyon, dua, klase ug uban pa, tungod kay ang mga events adunay klarong time boundaries. Kanus-a magsugod o kanus-a mahuman. Para sa mga event nouns, mogamit tag aida, aida ni. Atong sentence, yasumi no uchi ni takusan no eiga o mimasu. Yasumi no uchi ni takusan no eiga o mimasu. Ang hubad, sud sa akong bakasyon, mutan-aw kog daghang salida sa sine. Ari wa atsui natsu no uchi ni tsuyu no junbi o shimasu. Ari wa atsui natsu no uchi ni tsuyu no junbi o shimasu. Ang hubad, ang mga hulmigas mag-andam para sa tig-ulan sud sa panahon sa tig-init. Haru yasai wa fuyu no uchi ni tanemaki o shite okimasu. Haru yasai wa fuyu no uchi ni tanemaki o shite okimasu. Ang hubad, ang mga utanon sa spring giluyong daan sud sa panahon sa winter. Ang mga event nouns di mogamit og uchi ni.
Pangalitan ang sentence. Di katugutan mo biya sa kwarto samtang nagpadayon ang meeting. Ang meeting kay usa ka event noun. Busa kung ingon tag kaigi no uchi ni heya kara dete wa ikemasen. Di ni sakto paminaon. Ang mga event nouns mukuha og aida o aida ni. Bali mo ingon tag kaigi no aida ni heya kara dete wa ikemasen. Sakto na kini. Ubang mga ehemplo sa mga event nouns kay klase o jugyo, kompetisyon o duwa o shiai, seremonyas kasal o kekkonshiki. Maura pod ang ubang mga seremonyas, pangalitan graduation, misa sa simbahan o uban pa. Party o party, pista o matsuri. Para sa mga event nouns, mogamit ta og aida o aidani, og dili uchi ni. Sumahon taning leksyon na, atong gituki ang paggamit og aida og aidani pag-ekspresar og samtang, samtang nagbuhat og nanto ka, samtang ang sa kabutang kay nanto ka. Gamiton ta ang aida, aidani kung laing tao ang nagbuhat sa aksyon sa samtang subordinate clause. Og lain pod ang nagbuhat sa aksyon sa main clause. Gamiton ta ang aida kung ang gidugayon sa aksyon sa subordinate ug main clause kay parehas. Og gamiton ta ang aida ni kung ang gidugayon sa aksyon sa main clause kay sud sa gidugayon sa aksyon sa subordinate clause. Ang verb sa aida, aida ni clause kay anaa sa teiru o progressive form conjugation. Ang mga verbs of existence, ang iru o aru, nga y progressive te form, pwede gamiton diretso. Hasta po ang ilang mga non-past negativo. Ang aida, aidani, pwede po gamiton sa mga adjectives o sa mga nouns. Ato pong gistudyan ang paggamit sa uchini, paghimo og mga subordinate clauses nga maumao sa aida o aidani. Kasagaran, ang uchini pwede mo baylo sa gamit sa aidani. Ang uchini kay gamit pod kaayo pag-ekspresar og mga samtang sa negatibo gamit ang nai uchini, samtang wa pa mobuhat o samtang ang usa ka butang kay di pa nanto ka. Pwede pod ipares ang uchini sa ability conjugation sa verb pag-ekspresar og samtang makabuhat pa ka. Apan ang uchini di pwede gamiton sa mga event nouns, sama sa meeting, klase, seremonyas o uban pa. Para sa mga event nouns, mogamit tag aida o aidani. Og diri na human ang atong leksyon sa aida, aidani og uchini. Tsugi no lesson ni mata aimashou. Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante ang pagpraktis adlaw-adlaw og paggahin og panahon. Kung nagsakay ra tas jeepney, nagwatch traffic, patubang sa trabaho, naglingkod ra sakyanan o ka-break time nimo, balik-balik kinigtana og paminaw ang akong mga training videos nga giplano para lig-on ang imong pundasyon sa hinapon. Ayaw kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni Gambarimasyo. Otsukare sama deshita.